Bisan kung kagahapon na naggasugod ang pagbalik sa load clearing operation nga mando sa DILG, dakbayan sa Talisay mihatag una o higayon sa mga tag-iyag mga struktura nga nakaali sa mga sidewalk aron voluntaryong mamungkag o mosibog sa ilang lugar. Ang detalye pinagi sa live update ni Fee Marie Dumabok. Fem. Babwa una kumpiskaha og nihimo pagpaguba sa mga struktura diha sa mga sidewalk ang clearing operation kun clearing team sa dakbayan sa Talisay kay ang mga barangay opisyal ang nihimo una og personal nga paghangyo ngadto sa mga nakalapas. Ano dyan napita ba? Dili na siya paparkingan kay nanaman tayo mga tanod nga kuan dipitay sa City Puda. Kini mga taxi nga naglumbay pagpark sa kilid sa daan diin ang katunga sa usa ka lane na alihan na gibuyag sa konsehal sa barangay. Gipangbuyag usab ang uban pang pribadong sakyanan. Susaman lang ni ining sakyanan sa kapribadong sakyanan nga nakapark sa usa gyud ka lane dinhi sa sudlunon nga bahin sa barangay San Roque sa dakbayan sa Talisay, hinungdan nga kining pikas nga lane na lang ang magamit. Hinungdan nga gibuyag sila sa mga konsehal nining barangay. Apil sa gisita ang tag-iya ni ining extension sa tindahan. Kini ang gibuhat sa mga barangay opisyal uban na ang mga barangay tanod sa barangay San Roque, dakbayan sa Talisay, sugod sa niaging semana pa. Pulatan siya kay nasuot man siya sa 1.5. Naasta na kanil kare ng mga taxi. Gipasabot sa kapitan nga by face ang ilang pagpahibalo ug pagpasabot aron dili mo resulta sa kagubot. Limpyo na to mga building nga na structure nga nakuha dito. Ana gipangguba na namo. Karon pag kumon ni mingaw ng pandemic, balik na sa namalig gyud sila ka. Primero ako lang sa pag namalig gyud pero pasag na lang ako nangibuhi wa sa taon to sila igikuan kanang wa tay pangitaan. Pipila sa mga tag-iyag struktura ang gipakigtagbuan natong Biyernes, lakip na niining manindahay ug prutas. Ano irog dayon mayroon. Pangunyohan, palo lang. Palo lang ni ma'am, palo. Kay ngano din ma'am? Ay, mao man man do sa kanang atong gobyerno man. Usa lang sa 22 ka barangay sa Talisay City ang San Roque nga hangtod ron nagrekorida labot sa clearing operation. Matod ni Edwin Nerves, ang pangulo sa Talisay City anti-vending team, nga 80% na silang nahuman sa info dissemination sa tibuok syudad. Ning balaura daghan sabiyang maapektahan ba. Pero sa akong pag-speaker nila nakasabot agad sila. Pero di so gusto nga mo kumpiyansa ta kay lahi meron panahon na. Bab, nagpaabot lang ang clearing team sa mga go signal sa mga barangay opisyal kung kunusay muon ang pagpangkumpiska o pagpangguba sa mga struktura kung pabilin, kung padayon nga magmagahi ang mga tag-iya diha sa pagtuman sa kamanduan. Ang lokal nga kagamhanan ng gitagaan sa DILG ug kutob iniro 15 sa sunod tuig alang sa pagkumplay sa maong kamanduan una himuon ang laing evaluation. Bab. Dahil salamat, Fee Marie Dumabok sa imong live report.